Kita ang mga gitugyanan sa mga gikapoy ug mga samaran nga gidala ni Kristo ang maayong Samarianhon sa atong atubangan. Mga higala, mayong adlaw, kini si Arniel Abante, usa ka Configuration Stage 4 seminarian sa Diocese of Dumaguete, nga ania sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Magdungan kita niining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Gipuy-an ba nimo ang imong pagkahisakop sa simbahan? Mga igsuon ko diha ni Kristo. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, adunay usa ka detalye nga kasagaran dili nato makita og mahatagan og pagtagad. Ang abutanan diin gidala sa Samarianhon ang gitulis nga tawo nga himatyon. Wala lamang siya gikaluy-an, giduol o giatiman dito sa kilid sa dalan, apan gidala pagayod sa abutanan aron magpaayo ug magpahuway. Sa kaniadto mga higala, ang abutanan mao ang lugar sa kahupayan ug kasiguruan, alang sa mga nagbiyahe sa delikadong dalan. Matod pa sa mga amahan sa atong simbahan o church fathers, ang abutanan mao ang hulagway sa simbahan. Usa ka lugar diin ang mga gikapoy, ang mga samaran, dili pasagdan, kundili atimanon hangtod makabawi sila ug makapadayon sa ilang panaw. Sa pagpadayon sa istorya, ang Samarianhon mga igsuon wala magpabilin sa daplin sa iyang higala. Siya nagpadayon sa iyahang panaw ug ang responsibilidad sa pag-atiman gisalig niya ngadto sa tag-iya sa dapitanan. Matud pa ni Papa Francisco, mamahimo untang ospital ang simbahan nga moatiman sa mga gasakit o galuya, mga samaran ug mga giabi-abi. Kini ang atong tawag isip usa ka simbahan. Ang pagdawat ug pag-atiman kanila nga gisalikway. Mga gasakit, mga gibiay-biay ug mga biktima sa inhustisya. Mga higala, ang maong tawag dili sayon. Kini nanginahanglan og dakong pasensya, pag-antos ug pagdili sa kaugalingon. Ang pag-atiman sa samaran, pagbati sa kasakit ug paghulat hangtod ang tawo makabangon ug mamaayo. Sa maong tawag dili kita angay mabalaka. Sama sa maayong Samarianhon nga nagbilin og salapi, ang Ginoong Hesus nagbilin usab sa simbahan sa iyahang pulong, mga sakramento ug sa Espiritu Santo nga atong magamit aron sa pag-atiman kanila nga gidala ngadto sa atong atubangan. Apan mga igsuon ko, isip simbahan, nagamit ba nato ang gibilin ni Hesus kanato aron sa pag-atiman sa mga gikapoy, mga samaran, mga gidaog-daog o gisalikway? Kamo nga mga nisudong sa pagserbisyo sa katawhan, sa tagsa-tagsa man nga kinabuhi, sa simbahan man o sa politikanhong laraw, napuy-an ba nato o nagamit ba nato ang mga gibilin sa atong Ginoo aron sa pag-atiman sa uban nga nanginahanglan? Hinaot nga matag usa ka nato mamahimong larawan sa simbahan sama sa tag-iya sa abutanan. Dili perpekto, apan andam mo dawat sa pag-atiman ug mugamit sa gihatag sa Ginoo alang sa pag-alagad sa mga samaran, mga gisalikway, mga gipadaplin sa katilingban nga gisalig ni Kristo sa atong mga kamot.